naman ito ribos 15 noy. Atay. Taas-taas na yun ng panahon ba nga wako kita niya. Kato no? At doon din ako to sa Mike silang balay no. Hinawa po dali lugara oy. Asa naman Okay. ka silang budi? Okay. Oy doy. Kaya po yato ba? Dugay naman kuha kita ni Bus Kinshin. Asa ka to siya karon no? Dugay na yung kuha kita niya ba bisag iyang ito mga anino wa jud ko kita. Bitaw no? Dugay na po kung wala kita na Boss Kinshin. Asa ka to no? Try daw na to adto ni Boss Mulmul, basig nag-uban na to sila. Ta. May pa no? Sige, ato doon si Bus Mulmul kay sila ra may partner ato ba basig gadulog tong duha ba? Anta ka balo. Naunsam ni kung basta ka nga miwang man kayo ni. Kulang siguro ni abono ni. Pero sige lang, mahal lang po kayong abono karon. Pero sige na lang, bahalag lugi ko ani. Ako na lang puning unang basakan ako. Ayo! Ayo, Bus Mulmul! Sabi tao dre? Sabay lang sa luyo daw. Bus Mulmul! Ayo! Oy! Oh, saman! Oy, naara man ka dra oy. Oh, nag-usap mo dire. Boss Mulmul, kabantay ka ni Boss Kinshin? Ganihara mo kami pinangita niya yung umaya mo. Mo gani, manihar kay misig pangita niya kay bimingaw na niya ba? Naman hinuon na paramdam hinuon. Ay, si Boss Kinshin? Magtay itong bata Dugay na po kung wala kita atong tawa naman. What? Pero wala po ito na nanghid ako. May lang butog mula ka utog layo kayo kay mananghid na buto na ako. Pero sige lang, kung mauna inyong kuan, mga tao lang nato to. Og tong tawha na to galayo-laroy. Basig ng chicks na po to ba? Mao ba Bus Mulmul? Sa ato pa. Namising day siya. Tukod kay usor ba kay itong kidnap-kidnap Mao karon? gali. Uso kay tong nay kwan ba ban ba nga puti diyon. Kidnapo ng tao rin isulod sa ban. Then, isampak sa ilalong. Basig rape ba? Ayan, ay tuod po, Mulmul. Boss Mulmul. Bayot na mo rape ato. Ay di po. Wala unsa ka ato siya no? Ay dili po to mahimo kay kato inyong Boss Kinshin, grabe bitaw. Ana biya kay to. Nabiya may mga kuwato, mga clan bitaw nga grabing mga taekwondo ato. Ay biya kay to si Boss Kinshin. Mo nang ako mo salig si kuwato niya nga dili gito siya kidnap or mga paslak-paslak anang kuan. Maayo ani pangitaon na to si Boss Kinshin. Kay dugay naman to nawala. May pa no? May pa. Tara, tara. Oh, Kita sige. unta. Boss Kinshin! Wala na unsa ka to siya no? Nabala ka wala. Tado ni Boss Kinshin. May pa na ako. Mupugong ta mo katawa. Tara. May pa. Ano sa una shooting mo tubal ba? Kaya ka, lugi. May paningibot kasi mambulbul. Unsa? Pero No, ako po doon ko bantay ni Kinshin. Kita ni. Boss Mulmul! Sabi sige mo na isag ko anak ko eh. Ikit kayo. Ay, pinpit mo ko rin.